Hi guys, good morning. Magbuwad na po kong bangsi para sudan sa mga ubunon. Magbuwad na po og bangsi guys. Andada. Kaya para isudan sa mga ubunon. Do kasi manang ubo guys, munang wa sa mood si Lola Bates. Nado nang mubula. Karon bitahan na guys, kay ligo-ligo ko sa dagat. Kay aron Presko akong lawas, maulian akong ubo-ubo guys. Guys, Lola Bates guys. Magbuwad ko guys, bangsi oh. Kaon mo dia. Adlaw o gabi isugdaan. Kita kapalit din ni kuan. Karni. Pwede mo ka og karni guys, tiguang na ko guys. Guys, pwede ba kumuha og karni nga tigulang naman ko na. Hapon ni guys, taani. Nadagan na ba kani akong buwad guys? Usaran ni kakananan. Oh guys, yeah. Nawa arbatan channel una lan sa may kaistorya. Uy. Sa may imong ika-istorya nga nawa atong channel. Kung how na ba? Nawa man to. Anong nawa man to atong kuan? Pota na. Hani ba nang nawa man to? Ano ba yan? Kung nawa man to. Kaya abiwat naman mag-kuan. Mawat naman mag-vlog. Wala ka nakita lang. Abiwat naman kung makita. Hindi ba po mo? Hindi man nagiwa. Nawa na inuun to. Wa na. Nakakahigop sa baboy lang. Natakahigop na ni sabaw baboy dugukan. Gamar mo doon. Gamay mo na ingat mo puno na. Kayo na kung mapuno gamar mo doon. Kaya dagama atong yun una niya gasugba po. Napila naman to. Maadyo na naman po to. Nyaka na po. Malabtingo na. Magpirito na po para isuwa rumod to. Siya mo di kabuok. Palit po sa kuan. Para sa kamunggay. Guys, mukhaon mong kamunggay nga subakan o butong. No, kaon mo. Amo mo na dana sa probinsya butong. Magtinula og saging hilaw, kamunggayan. Kay pobre mo guys. Ako na nin. Gapon. Sid aray paniog tula, panihapon sa naman. O panihapon. Mangita na po doon sa napo sa ano na panihapon. Batla. Sa simbak ko dito. Simbak ko. Pupunta na ng bat. Bawal ikubat. Alang-alang ng uric acid man na. Kaputa. Ikaw ay pagkaong kayo na imong hubag. Uric acid. Uric acid. Asa ka nagto? Sit out sa mong anak na, mami lang. Shout out na. Shout ko ni Mami Mita. Mami Mita, long time no see. Wala man ta magkita, wala man ta mag-video call. Mami Mita. Ay mamimita. Mamita TC. Mami Mita TC. Wala mi mag-video call. Ano mo video call? Baong mami. Guys, mag-subscribe mi sa bago namon channel. Guys, hindi ba nang nawa ka na mo kan na apod mo no? Yung giwa, abi nawa mo si Lola Bates. Apod mo. Salamat. Salamat guys, magbuwad na po guys. Ako rin buwad sa init guys. Ilay sudaan. Ay sudaan na ni guys. Kaya ba tayo isda din eh. Buwad. Ubo-ubo. Asa di buwad la? Init today. Na, init na. Ato speakers daw. Kay kalabting nga dyan, ato ng pirituhon ka. Ano pa suwag mo ito? Sakto na alamin ng labtingaw. Namin ko ano, labtingon na. Oh guys, tanawa mo sudan guys. Siyam ra kabuok. Isang kain na niya. Dagon, sampos! Wow. Buwad na. Makaon pa ng iring guys. Mag-ihaw ko na. Di man na makaon ng iring. Now na mga milo. Parang milo. Milo ng iring guys. Di na kakaon na naabot. Kaaring. Buwan ako guys. Kaya nisuhan yung magto. Ipanihapon, mangita na po. Kaya padalhin mo ako ng pera guys. Kaya bili ako ng ulam. Karne, baboy. Bawal. Bawal ang karne, baboy. Baka! Ay!
Baka. Wala din ka kakag lang. Baka, 450 ang kilo guys. Ang saan na pagpalita din eh. Walang pera si Lola Bates. Ikuha lagi nila. Kasamok-samok mo itong tumumuwak. Pukungan, kasamok-samok naman ito. Kasi gurano mo palit sa buwak ni Lola Bet. Dia. Kari ang giganahan dia. Kari lagi lang. Napagbuwak. Ito Ano mali buwak, ano mali nataw, ano na mali buwak. Isala? Ay, daghan naming buwak, way na malit. Wa na. Pamili lang. Asa naman po isubak dana na mo wa para ba may baka. Guys, dai naghandyan na mo pitsay. Mupalit mi ang diferensya unsa may isubak. Subaka na lang tuyo. Alang-alang mabangsi gyapon guys. Sa ako naman. Subakal po ba? Bita akong mayroon pa akong pera, bibili ako ng karning baka. Eh? Pero walang pera eh. Bigyan mo ako pera guys. Guys. Guys, na pitsay guys. Pila ni? Ajis. Jeez. Taani. Jis lagi. Taani. Naapon. Duhala? Lumaro eh. Oh, pitsay na po guys, pero walang ulam. Isda. Ano sa mga na ulam mo po na pitsay? Ulam gulay ba? Walay. Uy, subak. Sa ako na naman dahil. Ulam lang subak. Way karning baka. Gamit natin eh, magsabaw tag ko ang kanang na dugukan. Tagulan. Kung mayroong pera, bili ka ng atay ng baboy, isakot. May kwarto, may sa kwarto. Ha? Imbis ka naninda, gani ko kayo ako'y kwarta. Saan eh? Ah, pareha tago'y kwarta. Sapi. Ewan, namitamot. Wala na kayo maintenance lang. Ha? Wala kayo maintenance. Duha na lang nakabuk akong lasartan nga. Gawas daan ng amlo dipin kay taga singkir may muhatag na lisa ihatod mo ni Lisa. Hindi ka sa tama ng imong Lasartan. Niinam na po rin ng buntag. lasig ma. Wala sa nung nasartan na. Aw Ay lab. kas aman like sa kadlaw kasara. Kausar man ko mo inom ay dili na mo kung daghan og inom dana. Ugma na lalas. Ugma siguro tamo do ka bugo. Bung kada buntag ra man ko inom dana lasartan ya ikagabi eh udi ko malimo amlo dipin kay 10 mg sa man ng amlo. May baboy. Wa magbaboy dana. Tigbaboy, may baboy tani man. May baboy dana, bawal magbuhi dapat dana. Ang dato na sa ibabaw ang hangin manaog. Nangkong na punta na. Ato atangkong kuno ka. Maniapod. Ana ay pizza kay karon magkuan pa man ta maglawoy pa man ta. May pizza, jawar may sagol. Para may sagol. Matong ko ang lister lah hubog. Kana laplapo na. Laplapo na kisubak. Laplapo ba para sa nga ba laplapo na na. Duha ka buok pero wala. Grabe di mo lasa. Grabe di mo lasa. Ako ni akong ko ang Guys, sapo. kaya nagtagsilo lang kang isadaan ko no. Kagidang buwan nga paaga paniud tour man to. Paniud to ramang gutong buwar guys. Saan naman na kay panihapon? Isa naman po so panihapon. Pamahaw. Sa usa ka adlaw katulo ta habhab. Pa tadani. Problema gwa na mahab-hab la. Maniwang ta dinhi kalakiha. Pero guys, gabitay ra ba ni atong tinai guys kay tungod sa kakutas, tungod sa kagutong. Kaya agsud ano ilan. Wala. Na bago pa din isula na ulian guys gigilantan. Gigilantan sila. Mo na magbitay akong tinai, murag kutas, murag baog ka omi. Gutom mo sa ano naman tiguwang na ta. Nagmeron po kinandaan. Lami ka jud tong bukog sa baka sa baon. Na pizza po itong badya po mahal ka pizza suroy kay. Saktor to eh. Sakto. Mahal ka jis. Na up. Saktor to eh, suroy good. Palumang suroy mahal. Tipod lali mo suroy. Barato. Mahalon mo suroy kay. Saktor ito tag jis. Madon raw to subakan og tuyo ko no. Ato ah. Lami nakatay sa baboy ba? Sa. Palit og tungag kilo. Sa. Ang 1/4 subak. Ang 1/4 po Doy, subak. uksod. Oo, lami na ka. Oh, bangsi pa oh.
Kilaon po. Bad. Isugba po. Pero ito ni samot. Madyo na naman. Ay, sus, Ginoo. Wa mo kahibaw nga ka ng bangsi o magluos tag ka nga acidic man na. Maka-arthritis. Mo siguro na blister la. Maka-acidic man ang buwan bangsi. Bayo pa tilapia. O pa acidic. Sa. Pero bukaan lagi terapya. Mukha mo ko tilapia. Bangos. Kampot. Dugukan. Nasamot. Lamig kayo. Isabot. Lamig kayo. Kaila ba mong dugukan guys? Kana bang bukog ba ka na kuan sa likod sa baboy? Naigusok niya. Lamig na tantaron. Lamig sa bawon. Backbones. Sakto tatong pizza ila no. Sakto ta itong pitsay. Badiya po ito pag magdagi subak. Gulay na pag idaw, mamupalit ang kuhan subak na hapon itong Ti ako pa kasi. Unoro yung. Dugukan la. Dos. dos man tingali na kapil. 2.20 na dugukan. Ako itong magdag subak na. Ako ayaw pa ito ako itong kumidyan ako magdag subak na. Nahapit ako sa merkado. Ani. Pitsay naman po mong gida. Sabi subak na natoyo. Nahapit. Tadaan ni gabitay atong tinaidani. Mual taglubot na nila. Karon modto, law ay butong kamong gayan. Lami na, lami na, lami. Alami mo lang. Ay butong guys. Sa nag sukar. Mumbuto mo ikaw la. Wa may laing ko an snack. Wala laing snack. Snack din na. Snack na ni. Siyempre oraso ron. Si Libe. Bao. Magda. Nasa nang butong nga la. No. Tulis am na la. Kani? Bawa. Mo yata na tamulo. Aw. Bisa hatag. Ang tamulo na ako kanang ingon ako bataan eh. Ngayon ko ya tatong lukay. Isa man butang lagi butang og. Sentral. Sentral. Wala na kaya sentral, Central Bank. Asukal. Huwag mo kailang Central Sugar. Central Bank yung nailan. Asukal ni asukal, brown sugar. Brown sugar ni. Central Bank. Kuya Lola ba Central Bank. Central Bank ramay lang ni bawang. Wala kailang. Mo nagsalin sa utanan la. Mo nga nga sa banintigwa nga ni taka ng istorya. Ay dili ni pataka istorya guys. Kung wa mo makaila og Central, ang inyo na ilan Central Bank ra. Central Sugar Brown na ay Sugar brown. Brown sugar. kaparera. Sa mga tagahagna, Aris Bungamar, usig na ay baligjang juta, i-comment ra ninyo sa vlog damo kay nay nangita. Nay mo palit og juta. Dari sa hagna, Bungamar ba or asa dang kuana, basta sa hagna siya. Comment ninyo sa vlog namo kay nay nangita. Nay mo palit og juta. Wala palit ka na? Unay akong 1 million. 1 million. Unay akong 1 million palit og yuta. Ug 1 million na wa. Buyo sunasan. Alam mo hunasan guys? Ato bye hunas. Ato to magtukod banig bagyo takilid. Idag ko ba takilid ang bahay ni Lola Bets. Lagi bagyo. Lutaw lang, lutaw. Lutaw sa bagod. Lutaw sa bawod. Sa man nimo. Katasan mo ka la? Guys, tanawan ni inyong Lola Bets kakaon. No? Unsa na ni siya? Yung saan ni ba ni isnaka ni katabtarot. Tagtug ka na po ko din ni kabuhi. Pili. Uburo la. Kaubosin. Kaubusin. Ah, gihagpat mo la. Bagaw. Yan dukot sukuan bago. Harat man kanon. Yapi yung ng bagaw ka.
Kung jamis pa yun eh, giusap na nanaw, pakit-on na sila. Sala? Ako tong jamis siya kuan. Kung jamis nga buteng. Ay, balag bunod, baka na usapon. Dami ito. Hindi man ako jamis.